Pag-Ampo, alang sa Kalinaw, Kaangayan. Lamdag ka, Amahan, among Diyos, makagagahom sa tanan. Akong gipangamuyo kanimo nga ikaw na magpatunga sa akong kinabuhi. Kupti ang akong mga kamot, ug giyahi ako sa tanang higayon ug sa tanan kong pagabuhat. Aron mamahimo akong takos sa imong mga plano, mali ka nako, ug sa akong isig kaingon. Ako sa gihangyo ang abag alang sa tanang mga katawhan. Kung diin, nagadaghan na mga sagubangon, lakip na ang di pagsinabtanay, alang unta sa kalambuan sa tanan. Palihugi ka pang matag-usa, puna og kadasig ug kalinaw ang mga kasing-kasing ug mga panghuna-huna. Aron malamdagan ug mabuhat namong tanan ang angay ug tarong sa tanang higayon. Kaya Ginoo ang among mga mata sa pagtan-aw sa kung unsa ang maayo sa uban ug sa dili pagpiyong sa mga kadautan nga pangapanghitabo sa among kinabuhi. Iyahi ang among mga dalunggan sa pagpaminaw lamang sa mga maayong balita, labaw pa sa mga linlang o mga bakak na magdugang lamang sa kagubot dinhi sa among tungod. Ang giyahi ang among mga kamot sa pagbuhat og maayo sa tanang taknak ug sa pagkugi sa pandag-adlaw aron makabuot namo ang among mga pangandoy ug ang among mga panginahanglan. Lakip na sa mga panginahanglan sa among mga mahal sa kinabuhi nga among gisuportahan. Giyahi ang among mga tiil sa pagsubay sa dalan sa katarong padulong kanunay nga na kanimo. Dili na usab kami mawala, masaag, gikan din na kanimo. Tungod kay pagbuot kami sa among mga gusto. Pasayloa kami Ginoo sa among paglapas sa mga nangaging panahon. Pasayloa gihapon kami sa among mga nabuhat ning mga niaging mga adlaw. Giyahi og lamdagi ang among mga salabutan aron mas masabtan pa namo ang imong mga tumong ug laraw nga aron pangandoyon lamang pud namo ang pagbuhat sa tanang butang nga maayo alang sa imong himaya ug dungog hangtod sa katapusan. Amen.